aron madani kita ngadto sa Dios. Jeremias Kapitulo 31, versikulo 3. Oo, gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan. Busa, uban sa mahigugmaong kalulot, gidani ko ikaw. Ang Ginoo sa kinabuhi ug himaya, misulob sa iyang pagkadios diha sa pagkatawo, aron ipakita sa tawo nga ang Dios pinaagi sa gasa ni Kristo, magdugtong kanato uban kaniya. Kung walay koneksyon sa Dios, walay usa nga mahimong malipayon. Ang napukan nga tawo, magkat-on nga ang atong langitnong Amahan, dili matagbaw hangtod ang iyang gugma mugakos sa mahinulsulon nga makasasala, ug mausab pinaagi sa mga merito sa walay buling nga kordero sa Dios. Ang buhat sa tanang langitnong mga salabutan, alang niini nga katuyuan. Ubos sa mando sa ilang general, sila magbuhat alang sa pagbawi ni adtong kinsa pinaagi sa paglapas, mibulag sa ilang mga kaugalingon, gikan sa ilang langitnong Amahan. Usa ka plano ang gihimo, diin ang kahibulungan nga grasya ug gugma ni Kristo, mubarog nga gipadayag sa kalibutan. Sa walay kinutuban nga bili nga gibayad sa anak sa Dios aron sa pagtubos sa tawo, ang gugma sa Dios gipadayag. Kining mahimayaong plano sa katubsanan, igo na sa mga probisyon niini sa pagluwas sa tibuok kalibutan. Ang makasasala og nahulog nga tawo, mahimong mahingpit diha kang Jesus, pinaagi sa kapasayloan sa sala ug sa pagkamatarong ni Kristo. Sa tanang grasya nga gibuhat ni Jesus, siya naninguha sa pagsilsil sa mga tawo sa pagkaginikanan, maluluyon nga hiyas sa Dios. Si Jesus buot nga kita makasabot sa gugma sa Amahan, ug siya nagtinguha sa pagpaduol kanato ngadto kaniya, pinaagi sa pagpresentar sa iyang ginikananong grasya. Iya unta nga ang tibuok natad sa atong pananaw mapuno sa kahingpitan sa kinaiya sa Dios. Pinaagi lamang sa pagpuyo uban sa mga tawo, nga siya makapadayag sa kaluoy, kalumo ug gugma sa iyang langitnong Amahan. Kay pinaagi lamang sa mga buhat sa pagkamanggiluyon, nga siya makapahayag sa grasya sa Dios. Si Kristo mianhi aron sa pagpakita sa gugma sa Dios ngadto sa kalibutan, sa pagdani sa mga kasing-kasing sa tanang mga tawo ngadto sa iyang kaugalingon. Ang unang lakang ngadto sa kaluwasan mao ang pagtubag sa pagdani sa gugma ni Kristo. Kini mao nga ang mga tawo mahimong makasabot sa kalipay sa pagpasaylo, sa kalinaw sa Dios nga si Kristo nagdani kanila pinaagi sa pagpadayag sa iyang gugma. Kung sila motubag sa iyang pagdani, mutugyan sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa iyang grasya, siya mugiya kanila sa mataglakang ngadto sa hingpit nga kahibalo sa iyang kaugalingon, ug kini mao ang kinabuhing dayon.